bato mahimong bulawan, ang ulod mahimong alibang-bang. Kung ang mga balas sa baybayon mahimo nga perlas nga matahon, sa kahugaw sa sala ako nahigawas, ug wala kong magdahong nga maluwas. Sa dihang gisa naidya ako, nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan dili angayan. Daw imposible ang panghitabo, si Kristo na higugma kanato. Bisan unsa pa ang kadautan, sa krus kita iyang gihinluan. Wanay laing higayon nga atong paabuton, kamatayon ni Jesus di nasublion. Sa dihang gisa naidya ako, nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan gihatag bisan dili angayan. Sa dihang gisa naidya ako, nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan dili angayan. Sa dihang gisa naidya ako, nahimong mabungahon ang pangandoy ning kalag ko. Kaluwasan ihatag bisan dili kaluwasan, ihatag bisan dili kagayasan, ihatag bisan dili agayan. Maayong gabi! Atong naibaluan din na sa ato ang atubangan o diri sa ato ang backdrop. Aduna kitay flagship or banner title sa atong 1 week na serye sa atong krusada, which is unsa? Paglaom luyo sa mga kalisdanan. Aniha na kita karon sa ikaduha nga gabi sa atong week-long nga krusada. Gabi nagahiskot kita og gugma nga dili ikatandi. Niini kagabion magabaton kita mga kaigsuonan ug kadasig ug kasibot aron mahibaw-an nato kung unsa di ay mientras may panahon pa.
Labing kamuhanan nga Dios palaan ug maluluyon ikaw sa trono sa kitasan sa mga langit. Amo ikaw Ginoong Dios gipasalamatan ni taklas kagabion kaning taknaa naghimo kami sa hiusa ng mga pagampo. Nagpahinaot kami Dios kay kami panlanginan tanan ni ato ni sa mga auditorium. Hinaot Ginoong Dios ang magpulong ug patun
kadugan karon makata ka ng dugang kalimos pagtubo sa awing diya kanimo. Ginoon Dios samtang kami magapaminaw dinhi. Hatag ka mo Dios sa may pagdungog. Isinse mo nung nagkasing-kasing kani kanimo pulong ug dugan pinagis mo alagad Pastor Marliso. Makapadugang kanimo Dios ug pagtahon, pagsalig diya kanimo. Kay wala kami laing saligan gawas diya kanimo. Dapat salamat Ginoo nga imo pamalanginan karon. O Ginoo kinong Dios mo palanginan kamo katiguman hantos paghuman niini. Salamat pagluwas pagampo ug duha pinasaylo sa langgam sa luwas. Amen. Sa imong mga saan sama sa luha ko ang imong pagkapahiran ang data sa tanan kong kasalanan dili ng hindi mo hinunduan. Sa makadaghang panahon naapon ko ang kahayahay pagkatapis sa kinabuhi daw walay pagmahay bisan asang nga nabi diadto ko ulos kalipay at panalimo ko nahulog sa sala nga daw di mapasaylo o Ginoo tabangi ako kay pagkatino sa imong mga saan sama sa luha ko nga imong pagkapahiran ang data sa tanan kong kasalanan dili na yun nimo hinumduman. Pagkadaghang pagsulay ang ginaang sa kaaway ang matulin nga dalan mo wala gayon masubay nakita mong akong salan amanda mo ang imong guma kana kung nga nawala kanimo sa gihapon gipangita mo o Ginoo tabangi ako kay pagkandindog sa imong mga saan sa pasaluha ko nga imong pahiran ang data sa tanan kong kasalanan dili na hindi mo hinumduman kay pagkalindot sa imong mga saan sa pasaluha ko nga imong pahiran ang data sa tanan kong kasalanan dili na yun mo hinumduman. Tunan. Kitchen nalipay nga niya kini karon isa kumot.
Daghang salamat. Ha? Kisay nalipay nga nakatapad ka, na imong tapad ka ro. Yan ang hinuktok, panaging ka. Grabe. Grabe kasi pinawa ng anak yun. Pero ngayon kisay nalipay ito. Isa nila nalipay man eh. Okay. Una sa tanan, akong gikalipay ang paghatag sa gayon nga Ginoo nga iyatang gitagaan o maayo kayo nga panahon nga walay wala ay kanang way mga dautan bitaw nga panahon nga ang ato ra giron nindot kay ato panahon so pinangga kita sa Ginoo karon gahiona. Unsay kuluhan sa atong gitun-an kagabi? Kamu taga diha, kita may ang atong presentation view as ang atong presentasyon, mga igo-igo lang. Kani mao ni ang atong suktok. Mao ni ang atong topiko kagabi nga atong gitun-an. Unsay title gabi? Ang gugmang walay ikatandi gihatag tungod lamang kanimo. Ang gugma sa walay ikatandi iyang gihatag tungod lamang kanato. Tungod kay nahigugma siya nato, iyang gihatag ang iyang gugma nga wa sama. Iyang gugma nga walay ikatandi iyang gihatag aron ta malipay nga pinangga gidayta niya. Amen? Good. So much. Daghang kay salamat. So, karong piuna atong tun-an ang suhito nga naguluhan nga you read, ready go. Okay. Mintras may panahon pa. Unsa may buot pasabot ni Pastor Berliso nganong iya magitaytulan mintras at may panahon pa. Akong pagpanan, unsay sitwasyon sa inyong kinabuhi nga kanang muhilak yun ka. Di ka mo mapugan, muhilak ka. Unsa na sitwasyon sa inyong kinabuhi? Sa inyong pamilya, unsay sitwasyon na pagkahilak yun mo? Kanang nay? Ha? Kanang may pait? Nay? Nay problema mo hilak juga, di ba? Pero kanang basta mauni nga sitwasyon sa imong pamilya, kamong tanan manghilak yun. Unsa na tudad doon na? Kung naay maunsa? Naay mamatay. Basta na ganing mamatay, di ganing matugan, makahilak ka. Gawas lang kung ang namatay, dugay na kang naampo kanus ang mamatay. Yan ang mga patay na kita. Salamat. Namatay. Pero kung kanang namatay, hinigugma na nimo sa inyong kinabuhi, muhilak yun ka, di ba? Ang titulo, ang title, ang uluhan nga sa dili pa ang tanan or mintras may panahon pa, ang buti pasabot, mintras di pa ka mamatay, paduol ka daan sa Ginoo. Amen? Mintras na pa kay kinabuhi, panggaa ang imong bana. Mintras na pa kay kinabuhi, panggaa ang imong asawa. Kaya naman, piling mawala na di na balik hangtod sa balik sa Ginoo. Ikaw, diba? O, okay ka na? Na mintras buhin pa ta. Naon na to, na itong asawa. Okay. Ha? Pagkaon, diba? Mintras na pa'y kinabuhi, panggaay mong asawa. Mintras na pa kay kinabuhi, panggaay mong bana. Mintras na pa kay kinabuhi, palanggaa ang iyong mga anak. Mintras na pa kay kinabuhi, palanggaa ang iyong mga ginikanan. Kaya ikaw
malipay ang imong Ginoo. Amen? Very good. Thank you so much. Ha? So, naayon sa tawag na drug dependent. Naayon sa tawag na drug dependent na pinigil siya mo gamit o droga. Sige siya mo gamit o droga. Dahil hangtod niabot ang panahon, tinuod niya nga istorya, niabot ang panahon nga ang iyang asawa o tinuod niyang asawa, iyang pagkawat ng kwarta. Tungod lang sa bisyo. Ang kwarta sa iyang ginikanan, iyang kawatong tungod lang sa bisyo. Kaning nagsulti ninyo karon, di na ni maistoryahan, parte ang istoryahan. Pero tungod sa gugma sa Ginoo, gihatod siya paingon sa dalan na magamit siya sa buhat sa Ginoo. To make the long story short, tungod sa iyang bisyo, gibiyaan siya sa iyang asawa. Ang gidala sa iyang asawa, ang ilang duha ka anak babae. Ang 5 ka balalaki, gipilit sa ilang balay. Karon nga, naabot na sa Duterte, hadlok man siya patiyot. Nagsinot na. Niundag na iyang bisyo. Karon niundag na iyang bisyo, magsige na lang siyang hila, kay magdumdum sa iyang asawa. Pero ang iyang asawa, tuan na selain kamot. Mau naningon siya, uway na ang tanan. Makanta na lang siya, ulay na ang tanan. Mas matmunro ni kanta ganina. No, palpakan na ito special song. Asa ba? Salamat kaya, nalipat na ko. Kanitawa na, murang anan sa siya siguro video okay sa balay. Kuya, mungkin muna. Kawas! Ikaw eh, grabiha. So, mintras may panahon pa. Muna niingon ang sakwana. Bisag kusaon niya nga maiya ang iyahang asaba. Ulahin na ang tanan. Mintras na pa'y panahon nga magigdugtong ka sa imong kapikas kinabuhi, mintras na pa'y panahon nga imong mabangga ang imong ikanan, mintras na pa'y panahon nga imong matiman ang imong mga anak, mintras na pa kay panahon nga maduol pa nimo ang Ginoo, himua karon. Amen. Kanus aman na mahimuon ang maayo sa imong ginikanan. Kanus ani mahimuon ang maayo sa imong mga anak, imong igsuon, imong kapika sa kinabuhi. Inig mamatay na ang tao. Wala na tanan. Uway na. Aron ra bang panahon? Magpakamatay panahon na tinigong nga pang snacks. Magyaw-yaw ang mamilar. Patugag-tugag patay niya, huwag tinigong, di ba? Kunya araba kung huwag kay snacks, gamay na mamilar, di ba? Inoon ba na? Pero, tan mo galing ang daghang kay ganda, snacks daghan sa mamilar. Na ay probinsya nga, ang ilang mga asawa ko mga atos bilaranan, magsayad. Padung ng bilaranan, iwag pa kayo na kuno. Inibalik. Manampok ka saya. Tinawag ko na yung mga inahan, magdapot sila dito sila mga anak na nahabilin. Kaya inahan mag yun. Di ba? Diyan. Pwede, ubay-ubay yung gator ko may anak dito na. Magtanong naman ka na paitan mo yung magdaghan yung mga bilarana. Pero akong isulti ninyo, ha? Daghan yung totoo sa Pilipinas na wala sa Biblia. Daghan kay totoo ang Pilipino na wala din sa balang kasulatan. Number 1, ambot kung naana dire, ha? Di ko sigurado na kung naay mamatay, dapat dili ko no manuglay. May kaliwat na mo. Yung mga taga sa po, murag si Sir Gilson,
si Sir Kitsimani. O sa minabot sa minantay, o sa imong pagpanunay. Di ba? Kung ngay mamatay, dili manilhi. Bukid-bukid, naapay na naginot na. Pero ka na mga edukado na wala na, miligi na piramide. What I mean, kana nga mga pagtuo, ato kaya po nang girespetuhan. Ila na, ang problema lang kay wala na sa Biblia. Wala na siya sa pulong sa Ginoo. Naay mamatay, di maligo, naay mamatay, di manilig. Unya, what if di maligo? Mamilar ta, yan ay babae mo agi, way ligo. Inigagi, isingan na na. Moro-moro formal. What if kaligo? Kana siya nga mga pagto, wala na sa Biblia. Wala na sa Biblia. Nayo sa kalugar, di lang ako nganlan. Nihangyo ra ba ang taga dito? Pastor. Bisa kong tinong na pastor, ay nagngali akong probinsya. Nihangyo mga, dili pangalan nila pa niya. Sige, di na ako nganlan. Dihay naman, ang nahitabo, ang among pastor, naglubong sila, naglubong. Kaya na namatay, naglubong. Nahibong ang among pastor. Nahibong among pastor, nahibong. Ano man mga tao. Ano man mga tao, tinangganay. Actually, dili kay ko kabuelo ron, kay busog kay ko ipakaon ko sa asawang Sir Jackson, si Ma'am Miriam o si Ma'am Nining. Ipakaon ako nila daan. Mas may tatuwa mo kakaon mo, pero mas kondisyon daw sa nakakaon, di ba? Kamu, nakakaon na mo? Ha? Iyahayo po ninyo. Ang katuwa pagkakaon, inigulin ninyo, pangaon mo ha? Okay. So, asa na ganit ato? Namatay, galubong sila. Nahibong ang pastor. Pagdayon yung tumot sa minatay, nagdinanganay mga tao, nagdinanganay. Hasta mga tiguang na, kamot talaga na. Di, ino na mo pastor. Sila na malang duha sa tiglubong. Siya, ano managan na ito sila? Ino dito, ang tiglubong siya, naamagod dito, o din hina. Hindi, dahil tumot sa minatay, kinahanglan mo dagang juga kay ang mawahin mo may sunod kamatay. Sabat ito, nagtiguang na kamot. Ina sa nga mga pagtuo, pero wala na sa Biblia. At diba, ako lagi pauna-una niyo daan na ang Pilipinas, mao'y daghan kayong mga tuo-tuo mag-ibilid sa katiguangan, pero wala sa Bible. Wala lang yun sa Biblia. Kaya ba, wala ko maingon na ay mong tuo, ha? O ganahan mo mo tuo, panayon lang mo, total ka, mura may manadok. Di man ako. Basta kisantian ka mo, nga ang Ginoo sa Biblia, wala na. Atong tanawang, unsa na prinsipyo sa mga minatay. Pwede na ito, takan ni, mag-disco na kayo speaker. Dihay nagbas pa. Nagbas sila, puros mga babae ang karga. Murag inanib ito. Mintras nagdagan ng ilang bas, ako'y kinahugman ng bas. Ang karga, puros lagi mga babae. Pagkamatay sa mga pasahero, naurot magkamatay, 13 or 15 ba ito? Ang tanang bana naghinilakay. Kaya, kibaw ba mo ka ng mga bana, mamatyan, may asawa, manyan po, pinagyan mo. Hindi man nagparesa ng mga babae, mamatyan. Mura mo lagi, hospital lagi nakilak ba? Hindi kahayra mo mga hinasabak, may kusugin mo minatay. Karena kusugin mga sabak bana, kusugin na mo minatay, hindi mamatyan. Mga yung pasay ko niya, wala na ipatayuan, namatay na. Dito na, yung pinaingon din ba, may taga ko niya una, kamatay na muna. Muuna na hinoon. Yan namin sige, yaw-yaw, ang gusto siya muuna. Nasakiran na siya din hapit sa mahog, bangga. Ay, ba? Pato ko niya matagak. Mga kaigsunan, pagkatagak yun, nangamatay, hilap ang mga bana. After 2 weeks, nahurot na mga luha sa mga bana. Pero nagingala sila,
Namay sa kabana nga, nagsige pa magbako. Sige maghina. Katuhin noong ilang mga bana nga nangamatay ilang asawa, nangundang naghila. Ikaw sige pa kaghina. Ingon din ba? Ano kaway? Wow, siya maampil. Ang bahis manahaw. Naghandong na rin siya kamawa. Kaway tukot manahan. Wasik kay bawa nga. Pero sa paghimo sa Ginoo sa tao, balik ta, kaniabot man ang kamatayon. Sa paghimo sa Ginoo sa tao, nahasulat sa Henesis 1, giingon diha sa Kapitulo 2, versikulo 7, nga giumol ni Hiyuba ang tao gikan sa unsa? Gikan sa abog sa yuta. So ang tao paghimo niya gikan na sa abog sa yuta. Buot ni pasabot sa dihangay ang ipurma ang tao gikan sa abog sa yuta, iyang gihuypan gikan sa mga buho sa ilang mga ilong sa ginawa. Sa dihangay ang gihuypan ang tao na himo na kalag na may kitang tanan nga niya din karon kalag ta nga may kinabuhi. Gawas na patay na kang naglingkod-lingkod ha. Pero kung buhi ganita, kanina gwali buhi, buti pasabot kay napa may ginhawa, kalag ta nga may kinabuhi. Mao na gisulti sa Biblia ha. Ako lang sublion ninyo nga sa dihang nga giumol sa Ginoo ang tao gikan sa abog sa yuta, o sa to gihuypan sa Ginoo ang mga buho sa iyang ilong, sa dihang nahuypan sa iyang ginhawa sa kinabuhi, sa dihang nga na ginawa sa kinabuhi, nahimong kalag nga may klaro dire. Okay, at least klaro. So nahimo siya kalag nga may kinabuhi. Nag-ingon ng Ezekiel 18:4, ang kalag nga makasasala, maunsa? Ang kalag nga makasasala, mamatay. Kung ikaw nakasala, ako nakasala, mamatay kita. Pero nag-ingon ng Biblia nga inigbalik sa Ginoo. Atong imagine na, ang Dos Pisolitika, inigbalik sa Ginoo ang katong na namatay nga nakapangayo dahil pasaylo sa Ginoo. Sa wag pa sila mamatay, muuna to sila pagkabadhaw. Kitang mga buhi nga naabot, naabtan sa Ginoo nga wag ka maghimong mga sala. Sanggaw tapaingon sa langit, kuyog atong mga nangamatay nga niunang pagkabadhaw nga matarong. Daton sa langit, sunod sa usa ka libo ka tuig. Mao na giingon sa Bible. After sa 1,000 years, gikan dito sa langit, mubalik sa kay sa bagong Jerusalem, inikapit na nila, inikatanaw sa mga ang mga dautan banhaw. Nag-ingon ang Bible, gubaton nila ang mga matarong. Sa dihangay ng gubaton ang mga matarong, kuyog ni Satanas. Dihang panahon na, uwanan sila sa gitawag linaw nga kalayo. Mao na gitawag nato nga bracket mo tuloy ba? Mao na gitawag nga impierno. So kung mamatay ng galing ta, simbakulan o sa sinutiapas mga tiguang, ang importante na kapangayong nagpasayo sa Ginoo. Mao na ang atong uluhan mintras may panahon pa. Himuha ang pagduol sa Ginoo. Mintras may panahon pa, pagigpasaylo sa imong gidungtan. Naningon man ang Ginoo na Marcos 11:24, kung naa kay kayugot o kalagot ni bisan kinsa, kung muampo ka pasayloa o saksiya. Kung dili, versikulo 26, kung dili nimo siya pasayloon, dili santa pasayloon sa atong Diyos Amahan. Laliman ka na.
Kamong nanglingkod diha nga napay gidumtan-dumtan, pasayloan na ang inyong gikalagutan kung gusto ka maluwas. Usahay kini mga babae, mga asawa, magsige pa sila dumduman ng first love nila nga wa mga asawa. Actually no, natiguang na lang ko. Maglakot, kay ko ato muna lang kong uyab. Nga first gift na kong uyab. Iyon siya pangasawa ko niya. Hangtod karoon ng asawa lain. Ayaw sige dumduman ng first love. Di lang kumutod ha, basta nadir rin, agin yung mga first love na napita, ha? Isang tiguang na ni sila, mag-abot ng babaeng tiguang o babaeng tiguang, kinsa di mo piniro yung kayang sa una. Mga marites mo kayo mga tiguang niya. Siyang ako yung first love. Mabita na, nay, dalagitahay, nangutan na. Ma, inuon na, parang, first love never dies. Ingon sa di kinahan, bitaw na. Anawa na inyo amahan, hatod karoon pamatay. Nagugtas din sa diya first love. So, ang kalag nga makasala, siya maunsang mamatay. So, ang formula, paghimo sa Ginoo sa tao, gikan sa abog sa yuta, plus kinhawa sa kinabuhi, na himong kalag nga may timanigyo na ha, timanigyo na. Ang paghimo sa Ginoo sa tao, gikan sa abog sa yuta, iyang giumol, human ang buho sa mga ilong, iyang gitagaang kinhawa sa kinabuhi, equals kalag nga may kinabuhi. Inaana na yun kasintol. Mabito na, kapantay mo sa mga tingwag. Kamu ha? Mura na gibukin sa mga mata mo. Abi ka na profesional na mo. Di na mo mutahong o ginikanan. Abi ka na may mga trabaho. Mura na mo sikinsa. Abi ka daghan na mo kwarta. Inyo na lang isikan-sikan. Ingon din ang matiguang. Ayaw biya mo pag-inana. Kaysa ako sa abog na napatagikan tanan. Sa abog sa tabang pangulit. Tinaw din eh. Tinaw doy. Kanang kwarta na ba? Biyaan na na nimo. Ayaw pagpalabi. Tungod kayo nahimo kang adunahan, di na ka mo respitar o ginikanan. Tungod kayo nahimo kang profesional, musukol mo tubag-tubag na kasi mong inahan. Ayaw! Kung sa itong gabi, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan aron maghataa sa imong mga adlaw sa yuta. So, ang kinabuhi ihimo na sa Ginoo para kamao ka mo respeto. Ang kinabuhi gihatag sa Ginoo para masayod ka nga ang Ginoo naa sa imong kinabuhi. Gusto niya nga maluwas ka. Mientras may panahon pa, pangayog pasaylo sa Ginoo. Amen? Nag-ingon si Mark Batterson. When God blesses you financially, don't raise your standard of living. Instead, raise your standard of giving. Buti pasabot, kung gipanalanginan ka sa Ginoo, ang standard sa imong pagpuyo ayaw ipataas. Ang standard sa pagkamagihatagon, mao'y imong patason. Nindot nila. Kamu wa pa mga dato, pag-ampo mo nga ining madato mo, manggihatagon mo sa inyong ginikanan, manggihatagon mo sa inyong higson, nga maghinangon mo sa hangol sa una. Dili na. Kung sa una hangol sila, kung ipanalanginan ka sa Ginoo, manggihatagon ka. Amen? Ayaw silang sukli o piling maayo. Nag-ingon si Batterson na, sabi ninyo, si Warren Buffett, maoy na himong pinakadato sa tibok kalibutan, human ni Bill Gates. Pero basaha ang iyang kaagi, madam. Gibuwagan siya sa iyang asawa. Ilig pa ganito prayan mo, manindot kay kwintas niya.
Sinaw kay Arius, Wapo kay Chris Jingsing, Sarilo Ball kay may kumpiyansa. Imong basahon ng ilakagi, gibiyaan siya siyang asawa. Giingnan ang iyang asawa sa mga radio announcer, mga TV, gi-interview siya. Nganong imo magbibiyaan si Warren Buffett, nga swerte na kayo ka, nakabanang ka, pinakadatos sa imong kalibutan. Sabi ni mo, simpul na kayo baliban ang asawa ni Warren. Giingnan siya. You know, money could not give me happiness. Ang kwarta dili makahatag ka na kong kalipay. Ang kwarta dili makahatag ka na kong katagbawan sa kong kinabuhi. Ang makahatag o katagbawan sa kong kinabuhi, ang gugma na tininuray niya, ang respeto niya, ang pagtahon niya nako, ang pagatiman nako, o ang panalangin sa Ginoo. Amen? Dili kwartang makalipay. Istingin ko ninyo, kung inyong mga bana na sweldo si Kumil, ina nga, kanay mo si Kumil, tapos buwan, ayaw ginustuhan. Kaya na anong patistingan, sabi mo, kanang inilakaw ni mo, kanang tag sa kalibong 5 kabuo, ako ibutang sa katri. Ihuman niyo mo butang sa katri, ligid-ligirin ang si Kumil. Niya tanawang malipay ba ka? Di ba, white pito? Pero kuhaan na si Kumil, ikulit si Mumbana, ipulit niya. Di ba yung mga iba? Abi, araban na na makalipay. Ang buti pasabot, kwarta di mo yung makalipay sa tao. Ang makalipay sa tao, imong asawa, imong bana, nga naamoy pagsinamtanay tungod kay naay Ginoo sa inyong panimalay. Bisan pa o gamay ang inyong income, kung naamoy pakatagbawan, meaning, if you have a satisfaction in your heart, you are contented of the blessings that the Lord has given you, you will really be happy. Bisan pag imong bana nagsweldo og 50,000, nagsweldo og 100,000, basta way Ginoo sa inyong panimalay, wa kahapon mo'y kalipay. Tingalan ka, gasakay o bugno kayo, masakyanan na mahalon. Pero ang nagsakay sa sulod, init kay go. Bitaw! Pero ako, katalisay manit. Kita, jugog nagbisiklita na magtiayon. Init pa kayo, alas 11 ka pupuntan. Pero kinatarawanay ang asawa, nagsakay, nag-anas mabilay. Ala, aligri sa padung sa bunok. Init kay adlaw pero aligri kay sila. Bisag pobre sila pero malipayon. Isting ko nung ato bulahan. Di ba kita mo mga bata dito tinaghan na pugdong kayo ng lugar na mau na bunga sila bunga, di ba? Ining baha-baha, pugnaw mo kayo. Umingon din pa na, datong na may bahag na ka. Bungas tingkuhan, di ba? Don't raise the standard of living, but you raise the standard of giving. Naman lang. Friends, mutuo ba mo nga naagyan mo ito sa Pilipino nga inig pangaon? Hoy, tuyo ka plato para di tagabaan ka mo namin. Kung sa pilapot na ng plato eh. Mga kinuha na natin sa karahanan, pero sorry to tell you ha, wala na sa Bible. Pero pasigunahan ta mo, wala kumingon nga ayaw na mong tubo, padayon lang mo, kaya niyo haman na. Padayon lang mo, pero gisultihan lang ta mo, nga sa Biblia, sa pulong sa Ginoo, wala na. Bisag kung saan pala ni mong tuyok-tuyok o dili, o mangayo ka pag-ampo sa Ginoo niya, pugihan ka, nagi kay pagkaon. Bisag di pa natuyok mo. Di ba? Bisag di pa natuyok mo. Ikaw madam, tuho ka naman. Kini mo rin, ka ng tuho ka. Ikaw madam, tuho ka. Ha? Wala mas Bible. Basta ka mo ampo, pugihan ka mo trabaho, panalaginan yung kas Ginoo. Amen?
Great, kamong mga nag-agig high school, college, nakadungog mo Alexander the Great? Kamo no? Sa inyong panahon. Isa kamot ang nakailan na sa nakadungog ni Alexander the Great. Thank you, thank you. Sa hapit na mamatay si Alexander the Great, iyang gitugon, kasi nga ni mo sir? Sir, ikaw sir, kasi nga ni mo sir? Come on? Ganahan ko kasi tinanawan mo ba? Ingon si Alexander the Great ba? Kung ako'y mamatay, iyang ginan ang iyang mga hiniral. Kung ako'y mamatay, ang akong mga doctors na espesyalista, mao'y papayayunga sa ako ang akong lungon, payayungi ko, padoon dito sa akong lubnganan. Ipangutana nila, kung sa may imong tuyo, gusto na kong ipahibalo sa tibuok kalibutan na sa akong kabantugan, sa akong kadato, sa akong kanunahan, sa akong kakusgan, sa akong kailado, inikamatay na ko, ang mga doktor din nakagarantiya sa akong kinabuhi ang Ginoo. Amen? Ang mga doktor tagaan na nagkaalam sa Ginoo, pero ang makalukoy sa akong kinabuhi, Ginoo. Ano maingon ko mga kaigsunan? Kung mo ampo ta, Ginoo lang yung diretso. Diretso lang sa mga. Pagkahuman, ingon siya, inigdayo ng ulubong kung mauni kasada, tuwa dito ang iyahang lugmanan, iyang gitugon ang iyahang mga bata-bata. Inigpaso sa ako ang lungon padong dito, iyayungan ko sa mga doktors. Ang tanan akong mga bililon ng mga butang, bulawan, pirlas, diamanti, uban pa, ibutan niha padong dito, kilin o kilin. Kung sa may tuyo ni mo Alexander the Great, iyang ginan. Gusto na ko ipakita sa mga tao na mitras buhi pa ka, ayaw pang sa pagtatawagan ng kanang dito, bahalag manikas ka nila basta madato lang ka. Ayaw paningkas, ayaw pang yatak sa imong isig katao, ayaw panaw-daw sa imong isig katao, para lang madaghan ang imong mga pililong butang, kay inikamatay nimo, walay madala bisag kamay. Tinoo dili. Kung kamong mga way hinubilin, ay kung papatay-patay, eh, wala may ikabilin. Palihan niya mga itong insit na kay Matyon, nahiyagiin na nagtinga-tinga naman. Eh, tawag na palihog ako mga anak, itawag ako mga kaya, kung satay, satay. Ingon ang mga, arigon mo, ito pamatiyon sa niya tukod. Ingon ito na yan, tatay nga. Kala, ayaw ninyo ibaligya ang luti sa luyo. Ayaw ko nang ibaligya ang luti sa luyo. Tiningon ang mga anak, anong nanugon ka nang uwang kay pinalit? Imo ba nila? Ingon din ang kahimat yun. Maugat na yung ayaw ibaligya, eh di na ba na ato? Ano nakapait o ka na mamatay ka kung wakit tinigong, di ba? Oh. Si Alexander the Great, pagdayong lubong iyang ipabangagan ang doa kabukod sa iyang lungon. Yapikas o dili. Iyang ipapalusot ang iyang mga kamot. Ipangutana siya, what is your purpose? And he said to the people, I want to tell the whole world that when I die, sa dihang ako mamatay, walay madala sa akong kamot bisan usa padung sa misteryo. Ang pinaka-importante na yung kinabuhi, ano? Pobre man lang ka, madato, importante, na atas Ginoo. Amen? Mao'y pinaka-importante na ito, mga kahigalaan. Dako kay mensahe si Alexander the Great na gibilin sa ato. Inigamatay sa tao, Ecclesiastes 7 versikulo 12 versikulo 7, ang abo mo balik sa yuta ingos kaniadto, ang espiritu mo balik adto sa
iyang lawas pauling sa among sayuta, ang iyahang espiritu mobalik sa Ginoo. Nag-ingon ang Banal Kasulatan, nag-ingon si Salmista David, nga ining kamatay sa Ginoo ay kamatay sa tao, mawala ang iyang ginhawa, mobalik siya sa abog sa yuta. Niingon si Job, Kapitulo 7, versikulo 10, nga kung mamatay ang tao, dili na siya mobalik sa iyang balay, ni makaila pa sa iyang Pinoy-anan. Laktod ng pagkasulti, ako na lang isamaray. Ini kamatay sa tao, di na siya kaila asa iyang balay. Ini kamatay sa tao, di na siya kabaw asa iyang Pinoy-anan. Ini kamatay sa tao, nag-ingon ng Biblia, na ang iyang una-una mawala na. Ang iyang pagdumot mawala na. Ang iyang gugma mawala na. Ang iyang kasila mawala na. Ang iyang pagkachismuso, ang iyang pagkachismusa mawala na. Ang iyang pagkasiluso, iyang pagkasilusa mawala na ng tanan. Hasta ang iyang pagdaig sa Diyos mawala na. O na ang Biblia nag-ingon, kung ang tao mamatay na, wala na ang tanan. Kung ang tao mamatay, dili pwede nga ang laing tao may muhampo para diya. Nas Biblia, ang ingon sa Biblia, inikamatay sa tao, tapos na ang tanan. Dili siya pwede makaampo. Ano bitang ingon ninyo? Huy, ay sige hisgot, itatay kay, ang iyang espiritu na asbabaw, mura po. Cebu Pacific, mga sahiro, matupadod. Wala na sa Biblia. Wala na sa Bible, ha? Sorry kayo, wala na sa Bible. Ang gingon niya, kamatay sa tao, iyang espiritu mo balik sa Ginoo. Ang iyang lawas mo ato sa abog sa iyo, inana na yun kasimpol. So, dili na siya mubalik. Ang iyang gugma, mawala na. Ang din na siya kadaig sa Ginoo. So, mga kaisunan, ako na ni tagaag panapos. Ang Biblia nag-ingon, 53 kasubli-subli na ang kamatayon sa Ginoo para niya sama lang sa nakatulog. Ngano sama sa nakatulog? Tungod kay inibalik sa Ginoo, pukaw ra lang niya ang natarong dadon sa langit. Ayaw mong kabalaka. Sa ako lang ha, ako lang ha. Simba ko, or swerte unta. Mubalik ang Ginoo karong orasan. Yang kitang tanan na din ang atong una-una puros na sa Ginoo. Sigurado dito magunang kita langit. Amen. Pero ini ugma, adi na ko sigurado kanang naglagot na kasi mong silingan, nag-away na mo si kumbana, o adi na ko sigurado na nasukog ka kay wala pa utang. Wala layo na kay tana. Iyan nasuyan na kasilingan kay nangadato na yung mga anak. Layo na kay ta. Pero karon kung ang Ginoo mo balik karong dayon, sigurado nyo kining grupuha kita tanan. Ang atong mga hunahuna sitro sa Ginoo, hayag ang langit nato. Amen? Amen. Mientras may panahon pa, himuang ang pagpangayong pasaylo sa Ginoo. Mientras may panahon pa, himuang ang pagkigsandurot sa itong mahal nga Diyos. Tungod og alang kanimo, gihatag sa Ginoo yang buktong anak, nagpakamatay aron sa kapasayloan sa atong mga sala. Ingon ana ka mahigugmaon si Ginoo Hesus. Kung imo gikalipay karong gabihuna, na ingon ana ka kapinangga sa Ginoo, na inigbalik niya luwason kaniya. Mga kaigsunan, tindog uban ako kay makampo ta, pasalamatan nato ang Ginoo. Labing damhanan nga Dios sa naikaw sa katasan sa mga langit. Niining takna ang Ginoo. Nagpasalamat kayo ni sa kong pagpahinumdum ka na nga mintras may panahon pa. Muduol kami ni Ginoo Hesus. Mintras may panahon pa, magtuon ni sa iyang balaang kasulatan. Mintras may panahon pa, muhatag kami panahon sa pagpamati sa iyang pulong. Mintras may panahon pa, among ipasiguli ang among relasyon tali kanamo kauban sa among kapikas kinabuhi, among relasyon tali sa mga ginikanan, relasyon tali sa mga anak, relasyon tali sa managsuon, relasyon tali sa mga kaliwat, o relasyon tali kanamo padung diha kanimo.
Panalangin ni Ginoo matag usa ka namo karon. Uban sa kapasayloan sa among masala, kini among hangyo tungod lamang sa ngalan ni Jesus among Lord. Amen. Palakpakan ang Ginoo lako sa tanan. Basta kita nalalagan, atong Diyos nga maangkon, ang kinabuhi dayon, kung kita mula tayo na, hangtod sa katapusan. Kumusta na atong pagtuo, nabisan sa tunukon, ganda ng mahali at likod ba atong pagtuo, nadili mapukan sa tanan nga kalisdanan, atong hinungdaman, dalangin ang danggalan, o nga atong maangkon, ang kinabuhi tayo. Manuksakan ang dalan sa kadagdagan, daghan ang mahisuhay tungod sa kahawgaway. Isunod simpi ang dalan sa langit, nagtay lang ang magadagan tungod sa kalisdanan. Kumusta na atong pagtuo, nabisan sa tunukon, ganda ng maagi at likod ba atong pagtuo, nadili papukan sa tanan nga kalisdanan, atong hinungdaman, dalangin ang danggalan, nga atong maangkon, ang kinabuhi dayon, atong hinungdaman, dalangin ang danggalan, nga atong maangkon, ang kinabuhi dayon. Manindog ko tanan alang sa patako. Daghan kayong salamat Ginoo sa sentimento sa imong awit. Nagapahinumdum ka namo sa kinabuhing dayon nga imong giandam ka namo. Panalangin kami tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. We have been called to follow Christ. We are to preach, we are to teach, we are to fight. So where you lead me, I will go. Touch my lips, by your strength I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, who will go for us? I will go. I will go where you lead me, I will go. Where you lead me, here am I. Send me, Lord, I will go. Because my eyes have seen the King, I must tell all the world, worship Him. In all the nations, in all the world, where He sends me